Mayong adlaw mga igsoon. Karong adlawa, espesyal kaayo ato ang yugto sa Cebuano 123. Kay kabahin kini sa gitawag nato nga Malacañang sa Sugbo o Presidential Palace in the South, where it is an official residence of the President of the Republic of the Philippines. Nagbarog kini siya sukad past tuig 1910 og nahimutang kini sa kilid sa Plaza Independencia og Fort San Pedro. Sa kinaraan, mao kini siyang gitawag nga aduana, nga adunay pasabot sa kinatsila nga Customs House. Pero mga igsoon, sa panahon nga gitukod ding aduana, dugay nang misibat ang mga katsila sa Sugbo og sa kinatibok ang nasod sa Pilipinas. Sa kasayuran sa uban nga wa pa makasinati, tuig 1898, mitahan na ang mga katsila o gitugyan na sa Amerikano human sa pinirmahay sa Treaty of Paris. Ug aduna po'y dakong kagubot sa Sugbo o gitawag nga Revolusyon, sugod anang ikaduhang kwarter sa susamang tuig nga gipasiugdahan sa Kilusan, nga gipanguluhan ni Pantalyon Leon Quilat Villegas, nga usapod sa dakong rason nganong mikakak na ang mga katsila. Apan wa man ta mga istorya sa KKK karon. Maong balik tas aduana. Ang orihinal nga katuyuan nganong naghimo sila og kasilungan duol sa Pantalan kay gani himoon og Customs House. Mugna sa ideya ni William Parsons, usa ka Amerikanong arkitekto nga gibantog sa iyahang mga disenyo sa klase-klase ng mga istruktura anang panahon sa American colonization. Sa mga milabayng katuigan gikan anang 1910, nagbarog kini isip opisina sa Customs. Ambot og sa panahon sa Hapon, nakasinati baka ni og kadautan, ilabi na nga kahibawta nga adunay butanay sa peer area anang panahon sa gubat sa Hapon batok koalisyon sa Amerikano og Pilipinhon. Paspas tagsirit sa tuig 2004. Sa deklarasyon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, nahimo kining Malacañang sa Sugbo. Gigastuhan kining ubay-ubay nga linibo ka pesos, apan sa tuig 2012 natayog na usab kini. Pero di sa gubat kundi sa dakong linog. Sukad aning pait nga nahiaguman sa struktura aduana, wa na kini mapusli og nagpabili na lang nga bakante. Ug baguhay lang mga kaigsuonan, adunay mga pagsibog nga nagpakita og panaghiusa sa mga opisyales sa lokal ug probinsyal nga kagamhanan kuyog sa approval sa Office of the President. Gidesisyonan na kini nga mamahimong National Museum. Gipalig-on sa pinirmahang kasabutan taliwala sa duha ka ahensya, mao ang Cebu Ports Authority nga nagpabilin nga tinuod og maong tag-iya sa aduana og National Museum of the Philippines nga mumintinar og mupaayo aron mabalik sa kaniadto ang kaanindot. Gawas ni ini ang paghulip o pagpadagan isip Museo Nasyonal sa Sugbo sa Sud sa 25 katuig.
Salamat mga igsoon sa pagduyog ug pagpaminaw. Akong handumo na pod sa sunod ang inyong oras ug panahon. Amping mo tanan ug nanghinaot ko nga magpabilin kitang mahapsay kanunay.